mayong adlaw guys. This is Boy Makoy. Pasalamat ta sa Ginoo nga naanata sa second episode. At tumi padulong sa ilang Anthony guys kay nagdalamig mga materials para sa ilang i-refer na mong ilang balay. Let's go! Hi guys! Hello guys! Maayong hapon. Atong palitan si Anthony og Jollibee kay nitugon in town. Palitan si Anthony guys kay para makakaon siya lami. 166 sir. Kay mao niyang gipangandoy Jollibee og burger steak. Kaya to ihapit sila ha. So apilan na lang sa nato si nanay og burger steak. Thank you. Apilan nga sa natog burger steak si nanay guys kay ganahan sa glami. Nanang burger steak para ni Anthony. Guys, padung na sa balay lang Anthony atong idadag pagkaon, Jollibee ug saging para malig-o niya panglawas. Let's go guys. Pato agi long. Ayo. Oy! Nay! Oh, may gabi! Kailan ba ka na ko? Ano na, kalaro? Asa na si Anthony? Yan, Anthony! Dong! Uy! Okay ba ka na? Yan o, ako mahuman ng balay na to dong. Ha? Guys, nanamid rin karo, nag-upan na sa amin Anthony. Naan ka, Jollibee dong? open na. Hindi na, kabarong, magkaon din, magpungko. Hindi, mga bata, burger stick. Wait. Ato paninggamutan ha, nga maayo ka ha. Nanglan mukaon si ka ya. Igbuntag padadaan di kagkaon. Ha? Kay ginahanglan siya kuan baka nga sabaw. Te, mabuntag ako siya patdan eh kuan. Jewel og kaon. Kay para maka-survive siya. Ato ang kuan ni nga. Basin 2 months. Ito ni siyang sakit. Kuan sa doktor. Unsa may naan? Nya kanang unsa mo gid mo ang pagpuyo taon karon? Okay ra ka? Ha? Mao lagi. Wala ko, mangita ko trabaho, luoy mo sa dako mo. Mao lagi. Yeah. So pohon o kanang among plano sa akong asawa. Buhatan ka na mo og kanang tindahan para na mo income. Ha? So dili lang sa alam sa pag-expect karon gyud pero umaabot ha ating mahuman tong balay kay para si Anthony magnegosyo ni siya sa store. Sila man sa dakong pa. Oh, ikay kupot ha. Ako nung siyang gikuan. Kay para kamo dili na mo makabangon ta balik ba ha? Ato tabangan niya. Ikaw Anthony, paningkamot makuan ka ha. Mabalik imong kuan. Te. Ayaw pa sa paglaom yung ano. Muha ka sa paglaom. Dagan pa kay kag anak. Ha? So as a parents, ikaw gyud maningkamot mabarog ka. Kayo if mapildi ka, magluya-luya kay mo mga anak, mauntangan siya paglaom. So kana paningkamot lang, dasig lang. Kuntog sa mahimo buhata kay inahan man ka. Ha? Ya. Ang among matabang ra gyud kutob sa among naa, among i-provide. Na mao to among plano, mao man ang balay nga atong gi-renovate. Magwantag kanang sari-sari store ha. Nya siyempre nga mabantay kay para madasig ka ha. Doon ay kalingawan nga Oo. ako sa kwarta. Oo. Ako rin sa monitor sa kanang Oh, Jeff, unsay kaliton nun? Kinanglan ang puhunan dili gyud na siya kwaon. Oh. Ang Nindot na. pila ang maagirong adlaw, moras kwaon na mo ang ginansya bawra sa kaon. Mao, ana nindot. Mao na ko giunauna na. So, Mga anak dito sa amo ang ampo dito lagi. na. Pagkagaan ang taon sa Yeah. Balaga mo ilang yun. Ha, nya. Para malingaw sa siya. Oo, nindot na. Para sa ikaw Anthony, paningkamot ha. Yati. Ako hangin ani mo diba? I-maintain siya og kuan, kaligo. Kay para useless ka po itong pagkaon, dili siya maligo. Ha? Kani sa sir, sa una sir, itong kani sa sir. Mao lagi. Ya, tagaan Kay- ti og alcohol. Na- Ako kani sa di. Te, nako ka istorya dito, matiguang pagiha, pareha niyang sakit na ayaw man, nakalakaw man, kay naningkamot man siya. So ikaw, ayaw kay kalabig ka nang binayot ba?
Paningkamot jud nga ayaw ginga ngay sakit ayaw ha. Say, Kay- mama ako ipahilot sa iyan. Kay og di ka maningkamot. Awa nga mo mahatak nimo. Pag-supply sa pagkaon, unsay mga vitamina nimo maura. Sa una nimo, di ka maningkamot. Gusto ba ka mabuhi pa ka? So sige paningkamot ha. Ugma maligo. Balik ari lang ka maligo. Ha? Oh. Kay paningkamot ha ay tiyo. Ayaw tubag si mama ka dili ba lalim magkatiman nimo. Oh, ha? Oh, kay pasalamat ka na kay mama nga supportive ka nimo. Ay uban pa mama gibiyaan na ka. So paningkamot ha. Ayaw pagtubag-tubag nga. Kay kami naami karon dire nga muunong mi sa imong kasakit. Maningkamot sad mi nga mabalik jud ka sa normal. Nya unsa man na mo di ka mo maningkamot. Ha? Okay. Mano to sabot ta ugma maligo ka. Kay dili na pwede wa kay kaligo. Maluman imong kuan. Imong lawas, luya kayo. Oh, ha? Kay pag magunsan lang ang tindahan, luya ka. Ha? Paningkamot ha? Kay kanang nya dili na rason ha nga di ka mauli balik kay kada adlaw tagaan ka no pagkaon saging i-monitor ka namo ha. Kay akong gusto before ko mobiya ninyo maayo jud ka nya imong kinabuhi mabalik na sa normal. Nya kalimot sa Ginoo pagampo pirmi na Lord tagay ko kusog. Ayuha ko Lord. Kay kusar na kanas Ginoo pero sincere ka mangayos Ginoo kasaylo. Okay na. Nananay chance ang Ginoo mahatag lang kinabuhi nimo. Og tinudan na yung pagpangayos Ginoo ha. Inikuan mo pray nimo Lord tabangin tang Lord. Ha? Ubanis pagampo ayo tawas paglaom. Lagi. Amo ni promise nimo 100% nga mo suporta mi nimo sa imong pagkaon. Anton maayo ka. Ha? So lagi saligi lang mi. Saligi lang mi. Usa sa akong pangayoon nimo para matabangan kag dali. Maligo ka kada adlaw. Ako po hangyo nimo te. Ligo adyo siya kada adlaw, ha? Ayaw paglaom kay. Kaya lagi. Yaw ni siya. Sa mga di mo. Ayaw ko ba na ako Ayaw. Te. Ayaw pawa sa paglaom kay ang imong problema diyan tunin lang. Kami mo support siya pagkaon. Og naamit mi dagang grasya. Amo pang dadon. Kay para kami dinhi mo bitiw nimo di ka mabamaulian. O kay ang doktor. Ang doktor ni ang katong parehas sakit nimo. Tiguang pagkatad. Karon hinsog na kayo. Kay sige magkuan sa Ginoo. Sige pangayb kanang kaayuhan sa Ginoo. Mao na imo ha. Maningkamot ka ha. Kay ayaw pawas paglaom kay useless na among gibuhat. Ikaw di ka maningkamot. Ha? Kayo imagine mo ha. Sabang sa limo, ikaw sa tabang. Tabang niyo mo galingon. Diha lang yung ko. Ilang gihatag ko Mao ni atong start. Nindot na kay atong start. Magunsa man among nindot among pagsugod. Ug ikaw di ka mosabay sa among pagkanindot. So may man imong buhaton. Ugma maligo ka ha. Bantay ka ha. Igabot no simuton gina ko yung itlog. Basta di maligo lagi. Basta tanaw ko babahong itlog adubok na. Ha? Lagi ang yung nangura mo unsa? Nya taon na pirmi saging ha. Saging og unsa pang unsa advice sa doktor din nga dali mo lan. Nang kato galing sa Itlog. O itlog nga boiled egg. Di ka na ko luto man ako ipakaon. Magkuhan kag itlog makamungayan kay mo siya makakuan sa malnourished. Ha? Kay ano ko nung karon pa siya kataon ko kamunggay na. Ayaw kay very important na nana. Mas umahimong gani. Kanang gani, ma'am, butangan ako utan. Nudol ka na ako kaon. Siya mo ta. Mao na ha. Ila kun sa ngano, mahina ka na punta. Ang number 1 dong utan, balag di ka makaon sa tanon ang sabaw lang kay importante kay ang madugga na niya nanaman diha. Nanaman. Ha? Nya. Mao na to ha. Ugma, patdan di kag sudan diri every morning. Kadadaan di ka ug udto. Ha? Kay para naagi progress imong health kay ug di ka motabang sa imong kagalingon. Ang among ipadani mo sudan kawang ra na. Di po na magamit. Sayang kayo. Alam si Bisyo. Ha. Okay. Kay muli namin naguwan para ba?
Ako gikan ko sa trabaho. Pero nangay kog sayon sa Ginoo nga Lord. Akong heart Lord palap di pa kay gusto na ko si Anthony nga makabangon siya balik. Ha? Ako na nagbaho ra ko dong kay para lang mo kuan. Pero ako na promise nimo tagaan jud kag panginabuhian ako. Basta maningkamot lang ka. Kadya matag pa ko panginabuhian nimo. Ya pilde ka. Oh. Kaya mo kayo. Maningkamot ka makabarog ka di ba? Gingan ka exercise, ay mong tele exercise ba? Ayaw po, ayaw giluya-luya kay. Yes na ni ako ang gihimong kuan, di wa may improvement. Hindi na ba kami ituring niya sa mga pa? So ha, Saya lang kada adlaw monitoron kas kaon na mo ha. Saya lang mga ino. Kuanan tag baka, sabaw, kinahanglan sabaw gid atong kuan, yautan. Ya. Utan. Oh. Ako na bahala sudan na niya te. Ha? Kay para agad kay og mag-agad ni sa inyo sudan niya. Kinahanglan mo siya ganun mga kuan gid karbo ba. Mga vitamins nga pagkaon ba. Ha? So mao na to. Eh. Te. Salamat na. Fight lang ha, fight. Fight. Eh, Angelis itong nanay. Kaon ka Jollibee. Oh, burger steak oh. Hindi naman. Dara. Ay, grabe. Anang nay. Oh. Unsa nang gibati karon nga sige lang kita kada adlaw. Salamat ko sa Ginoo. Ang Ginoo gawalan lang sana. Oo. Di pa wa pa. Kinahanglan din mo sa sa Ginoo. Kaya ay mo. Si Ginoo sa tulis sa Ginoo ito. Kung makapagpapalala sa ayo. Oh. Dili lang ka, ana. Dili lang ta mawas paglaom ha. Kay kami ang team Makoy. Amo gyud ihatag among support. Dili mi magbiya ninyo wala improvement si Anthony. Ha? Kutob sa among mga himo. Oh ha. Kay mao naman jud mo ikadalit na ya. Ayaw lang sige kuan gawa sa paglaom good. Kay mabalhin na ba kasi imong mansion dito? Kapit na mahuman mansion nimo. Sige, mayo. Ato sila pasalamatan nga naaga po yung mga kuan good Samaritans. Pakita pa kagamay na eh. Ya, ata na gwapo ko di. Ay, gwapo ko. Tingog lang daan. So guys, mikao na burger steak si nanay. Kaulisin ko. Sige. Guys, mao na niya balay ni Anthony among gihinayag repair. Mao ra sad ni among naabot taon guys. So, may na lang at least nga dili mabasa si Anthony sa uwan ikatulog niya kay. Oh, grabe na kato. So, amo pa ning balikon ugma guys kay apiki na mi sa oras. Thank you.